One. Apa na agabuno. Awang ngamin na nanay dyan nagtiliti kuliglig ko. Hawanay, tapan. Marigligatan na kagbubunag ti abuno nga sa sakon. Kadwak ni inang guys. Nariga gaya nga bakatin ti kastoy. Iyuriya nga biking nga ko. Agal alos ostin ti ulo. Yung napigsanak mo ya. Di tamo aja kuliglig ko. Oh. Wala. Oh. Dari di kuliglig ko te. Oh. Kantay man no, damakinana. Iya po, damakinana. Oh. Oh. Nagtingatayan na di tiltiliwag. Ito lang na yan. Nih, bita. Iter. May mantain subliyo ata kuliglig ko. Nga pampanunot ko nga ron sir nga isublilat at kuliglig mo ta makikitak dagay vlog mo ka kakaasi ka mga agbulbulod tinuang. So nga isubliklat ta kuliglig mo ta nagringa mo ti tao nga makongkonsensya. Ay kaya agyaman lang na sir no kasday. Yung i-billing ko kanya mga dagay requirement ti kuliglig masapol nga idalos mo amin dagay. So Kaya agyaman na sir te ko kinambag mo. Pasensya ka jay panakatilo ko kanya midin. Wan sir. Kaya damang arte kahit kung ibaga kanyayo. Ano da jay sir? Awang arte kadwa mi nga gabuno kit mabaling nga kadwaan na kami kininang nga gabuno ta no malpas mo datoy kuan talo na yun. Ay kay isuan mo kang tandanan nak sir ang gabuno. Manok ti may saldo sir tagtiltilaw. O nangina ang tandan lat ti kuan. Oy, tandan lat ti gabuno. Talo na nagabuno. Toga. 250 tagmalmalag. Oh, di may pa dapat ti taga abuno tayo nang. Oh, di irugyanan tayo roday. Oy. So ayun mga kabaak, mag-aabono na kami dito sa Taltalon. Kita nyo nang nalaing kung ano, kung madulas kayo sa tambak. Dito mo ni Mudrabels. Ang lagayang magtiliti paglaingan na dito, nakapaspas-pas pa yung agabono. Kasala tamartarete ko 120. So sir, kamusta natin pa nagabunom sir? Nalakala dagit nga trabaho so dati nga bubrake di ada sir nga pinagabuno. Tid ko ati kuan ano ti may saldaw yoy kang kailan tati kuan 250 di 250? mesan daw. Oy. 500 latan. Oy. 1 2 3 4 5. O dapat ti kuan 200 nga kuan pang merienda. Kanya atin tigmo sir. Kung ano kwarta, dati magayang bulong tibayawas. Awan jak la ko man nakikurkur na lang. Alaklatan tayo sumutitid mo kanya. Kaya pagdayas daya ito anak ko magkugay.